Hi guys, majung adlaw natin tanan. So karon adlaw ray guys, dahil dakong pan nga mur kadakas idang naong ahong naong. Tanawara. Lami lagi ni kidag hay tutoy-tutoy na ma'am. Kung tutoy-tutoy. Siyempre, agang assistant at kilik sila gihilanta na kay hago na silahang kuan gapon. Lahang event. Kay may kinagupahan. Siyempre, gwapa man yung mautang tanan, gwapa man tang tanan. Ka-problema naman kay gatong batasan po bang na ibang nga batasang gimkag iro. Ano naman na? At kanito, makaon din si guys. Nga ganta ninyo. Salamat din ka. Makaon din ni Siro, tao na ba? Salamat din ka, Diyos. Nagdadaan ang ijaan nga ka. Gwapa ka, Diyos. Kita naman diyang hani di. Gwapa di siya mo. Ate Tordelisa. Grabe gi, maadyo jig tip. Paligid-ligid, medyo raman kayo magabaan ta. Ugma ko hindi ay magsurvey ko sa buwan nito. Kalubihan. Gipamanang tatay na mag... Pamana ni tatay na ho. Daan mo tatay nag-istorya gahapon. Yamanang tatay. Sige lagi, gini tatay nga pagtuon ko ko sa kalubihan kay diyang pa ipatanda itong unsa na itong lubid ito. Kaya si tiri mo ulit na bakod. Uy, nabali mo ko. Malagi. Tandaan itong mga kalubihan dito. Salamat ikadong tatay. Harabas, nanay? Nag-ilis pa dahil nanay kay mo. Ito sila katipunan mo uban ni Ate Monica. Hindi guys, desisyon na ba mo palit na ba mo mga tinda? Diyan mo ni puti. Hanggang i-color gapon kay lamig mo dyan mga natagdanggan ba? Wapa. Hindi, labad tayo mga ube. Mas labad di boy ube. Halang di palitag ko. Ipahilot na ang dyan kaya basig minto ka ng idahang piang. Sige giligo. Mapanapanuthan ba? Hala, makakaon na sitag tutoy-tutoy. Hindi na rin pa natin tutoy-tutoy te. Nabali guys. Dali sa ihaplak na. Dahil may plato, dahil may assistant dahil skili dia. Nay! Hala, Nay! Yung birthday, Nay? Kaya mo rin pinakpakan? Nagpa-cake si ate kay magkuhan ko siyang kalubihan ugma. Salamat ate. Nay! Agpaan ba? Nagkay tutoy-tutoy. Siya katutoy, duha katutoy, tritoy. Nasamal bing-bing. Kang kapade. Kanta ninyo guys na. Karoon pa ko kahiwa-hiwa na nagpanginar. Salamat na guys. Yung Amy, Ate Monica. Okay, isa ka tutoy. Duha ka tutoy. Isa pa rin sunod sa to. Tritoy. Hindi mo po nila pwede mo pa. Portoy. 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 5 toy. 6 toy. Nanay, nagaling nagsumpay-sumpay na na. Sunod ng patay. Nay, patuon ko kung tates. Kuan, Nay. Kalubihan, ugma. Sadyang ipaman ng kalubihan. Wa man nagdarig. Wa man himo Nay, lami, Nay. Nanghuna ka? Nanghuna po ko gapon. Lami kay Nay kuan. Mao ni ganahan tatay, Nay, pero di pala best tatay. Okay, ikaw maring? Maring Alex? Bitong bukan nilun dari lami. Unit. Pandi ra kay Hay man dani, kaning maka. Siguro Sana may ko lang maka. Ate Emil, tilaw. Nasisita mo yung kamot kita nagdagkang kamot. Kanta guys. Kanta be? Pas mo rin pa rin na siyang kariray mo gamay rang 1 toy bi. Ang gigas dugay mas rodin. Emil. Nami ulit Oras atong gikaan kanina te. Tung Tamis lang na. Dawasan mas na. Asan mo da? 3 toy, 1 toy. Kanta guys. Mga pagpaniod to na mo. Magkaon kita. Kisa mo rin cook. Emil mo cook day. Hatagi ko ben. Has ng baso ben. Adali ay. Sunod na kumubas. Ugman ako mag-atos kalubihan kay agsiliksi. Gilantan dya mag-uli pa ko sa gaon. So kawag punit ben. Ngay. Kita tayo mag-face nato na niya dya. Ano iya nato naging pasabak niya yung ginana ganiya. Tagtagoy na lita.
Hindi na nahukbag ng tutoy. Toy, toy, toy. Takpi sa ni Dani. Hindi na mo? Hindi ako. Okay. Mama, adoy. Ite! May buta. Rapido. Papa din na, ado lagi. Iluwa kim kaupo. Hindi ka na nag-view sa 9,000 na ha? Ang Ayan. grabe ko yung Aliana. Hurot ang biliday. Kapungot ni nabilin. Kamaon naman kayo. Magusto ubin. Nay, nag may mong saputi, nay. Wala yung minuto. Asa? Dede mo, dede ka magkaman. Siya. Ay, wala kong share. Oh! Hindi ko na pa dyan mag-online. Pero pag may uyab. Wow, magpadudo. Wait, wala ka di mag-unan. Kaya. Babalas. Hindi na ko. Uwaw kong bingming. Gabig sidaan pa yung mo nag-idabos. Isa balik bing. Basa kayo may naman ito. Kisa na eh. Bing ang bisag pakpak, Bing. Hindi rati Aliana. Coke, tambas diabetes. Saan pa ka, be? Yung ipaningat na ka. Salamat. Oh, di ay. Yung ipaningat lagi. Oo, sana na, bukarinton. Last day. Last day na eh. Gikan day ko ning atin og lubong. Kay pondo na rin na mo na higwaos. Na may silot og di ka mong atin. Da? Ma, tubig. Doon, oy, mas nanay. Sinanay pa mo. Buwato po Minsan ka yung ang katipunan inita. ng timi. Ano ba? Si Delinda? Dako. Maninda lagi na sila. Sunod na kulo Yan, ka. nagkweto yan. Nagbahag sa bitaw. Biyabas na. Nadali. Nato alagi. Parang magkabalik, Jud. Tutuya pa tao maato babawing. Hapin-hapin ba sila? Oh, walang pinapin. Kuwan ba siguro na? Itong kao dyan na. Dayabas. Takot ka gina. Tuya-tuya. Ito yaman rin. Nasama di ka namang naong te. Sama to akong gikawat man. Halak ka. Dahil na beauty. Doon na ba sila kabuk na ba sila bata? Ay sa inom soft drinks be kay nag-inom kang tambal be. May bata. As dos pila to sa tura sa painom te, alas 10. Yes. Susi, alas 12. Launa, alas 12. Yan ako, boss ko. Ang bisag pakpak sa kukbing. Hatag bing karong way buto. Nagkitay sa... Grabe init eh. Nag-vlog. Agang labunan, grabe agang labunan. May tawag na yumalun. Isi Carlet daglabunan guys ang pagkana. Harap tong buong na to diha, atag taga si ate. Te. Adlog sis bing bibijaan na. Uy, parehata naglubi. Parehata naglubi. Tara, wag isugo ng paputos. Ano putos? Nagdali mo to kay mga uban. Masunod na kumubas katipunan, ma. Ibilin si Nene. Ay, grasya sa Diyos. Salamat sa grasya. Nanghipos ako. Ato nakahigda ato bikaw. Nakala dito sabi natin mahin. Higda na ka ko. Ato sa silpon kay pahuway sa kay alas una medya pukawon ka na kay magiging ka papachilas. Nanghipos ako. Naghahanap.
Hi guys, madung hapon na tong tanan. Nauli na day ko gikan naghatod sa gawon ni Lixian dya nang paghumaning dito og hagna nagbayad ko sa motor dya. Pagkatad-taod dito sa kampanya ang gipa-change oil ag motor. Nakagasto pag ko og 600 kapin change oil. Dako dari kay Lixi makagaul pagyapon muhuwas rag hilanat karid dito mo balik na pod. Ug di din ni mawarong gabi ni pa-check up ugma. Anja ning request man siya fried chicken kuno ijahang gusto kanon. Ang palitan ron, wa man ko nakapalit kay nagdidiretso raman. Wa man pud ingan ganihagon sa ija ipapalit karon mamang pag-uli na. Anang ipainom og tambal, ija og muhuwas to. Pahilot. Dana di Madre nabuhi na jud Madre dari mga bandang mananghilin. Na, doon na dyan sa liyan nagkuhaanan. Dapat yung buwak na diya. Ala, gitibak, manining ng kaabing. Ibugas ko na. Ito ah. Basa din natin ay. Ha? Nanagiputo din ay. Puto ba sa Kanabing? Palit sa aming kuhan guys. Request ni Lixi. Tumanan lang mas dahang gustong kanan kaya rong mukha agdaghan. Kaya na uli-ulian na ba diyang lawas? Muniwang na po na. Kung ganahag magniwang ang anak. Balag ako magniwang. Basta kaglaman ang anak. Kagmuwak na is tanawon. Kasi nagpuong na rin, Bing. Nahinlo man, Bing. Asa man? Kare. Kani ba? Nanay mo siguro? Nanay daghang patay. Hanap pa ng pangkuwang ni pangsabo na pa na naho. Tara na, kay hapon na. Balik sa may fried chicken, guys. Darabi ang mga request na fried chicken. Hindi ka na nang gibate. Wala nang labad sa wala nang labad. Labad siguro kan buo sa mata. Huwag ang mata. Lagi na yun. Buo ba ang mata? Di ka nagtug, di kasi magtug. Sa makro ka nila na itong freezer. Hindi naman nila na itong freezer. Ganta guys. Dagan kanan na. Ano naman? Ayaw, hilak mo na. Nagdakdi. Kay. Sige, pag-umula yan. Ma'am, hindi. Kandiya na, kahit ang kandiya na, yung kandiya mga bata. Gusto ko mo ulit. Gusto ko mo ulit mga. Ang lalo. Ah, man, 37 naman ba eh? Yeah? 37.4. Oh. Pero saan ka po tumagabitan nilo? Karon pang alas 5. Ha? Karon ko pag-ulit na. Dito lang na iyo. Kaya nagkikipaningat ka. Di na mo init itong ipahilot. Nasa to di ba yung muda? Hapit ang size na. Alas 5 pa to. Ay, may lagbi. Kwartil lang. Yan na ka, nakainig magpahilot ta. Kwartil sa. Kwartil 6 o di lang po. Kaya basta mahuwas. Pero tayo ito mo. Tungkang. Basta kayo mahuwas, pwede lang tun. 37 naman. Pwede na tayo? Nga naman na siya. Kung po kasi nakuhan, nasa unang dibayad na aso mo. Oh, dala. Basta ka mo. Oy, Ben. Anak rin, pakuha ka na. Balik ko, call ko yung otro. Suras ka mo. Si, para na yan. Basta na, dito ka lang. Tumog naman hapon na, doon sa birthday siguro, yung metal, ali.
Hindi na kami mag-ilis ta. Kalimit magkain. Ano pa? Sama yung brand. May pansit eh. Sabi. Namin ang tao, hindi naman ako wala. Dito man. Ang istir sa tanan ko, may bigat na isa. Hindi na. May sektor mo tumog. Yung magkaroon sa saan. Away. Nagkano na yamot ko na ni awan. Magkaroon man siya. Tama din yan, ha? Sabi. Buat ano pa si Teosik. Hindi ka tawa-tawa ito ha? Hmm? Hindi ka tawa-tawa mo. Ngayon bilang ano? Gawa na ba ang kamutihan? Gawa na? Pangitabang ay Ito, kay simbahan. manilubig ay. Simbahan ba dito dah na atas simbahan ba na pa ba? Ang Ito mo to. bata. Ibabad. Tagaan. Ang gaan na kung sa bawa. Dahil ka tawa-tawa. Hindi na lang. Kung ano tubig. Basta bubuwag niya tubig ba? Alam ba na Kung gano'n. alagaan ng tawa-tawa. Tagaan ito. Ano yan? Namay kita ng dinggi. Bako ba lang. Kapag nakailan kong tubig, ano? Sa, tagaan sa baso. Nawag ba? Wah, ito may be. Oh, nakailan ko. Naunta guys. Tunga pa niya. Kagagay. Yan na eh. Ang lubog na luwas mo nila na. Kaya suka siya dyan oh. Yung suka man ay. Magabot na. Yung suka na ay. Jangan. Magkandagan po. Tubig mo siguro to. May panunod. Ang ang sarang siya. Ang iba ko lang. Grabing laugan na di mo papabig, di mo basa sa chat ni Mami Tere. Ang chat ni Mami Tere ko nun. Padagwar ta. Hildo ron, makakana ni mo. Puro ra pangad, sa kada pangado ni mo, puro ra way kwarta. Bagagnaw. Bagagnaw, pusposak. Picture ni Lexi, proud pa mo pus. Ug mga ang kwarta, way kwarta. Karong nasakit imong anak. Kailangan na ipa-check up, may nga na pag-way kwarta. Budlay. Ayun na, tambaw na. Yung kijulis na.